Senator Marcoleta na inis nag-walkout. First of all, ang gobyerno through nila Senator Marcoleta ugang uban, nila pangutana is nganong musaka mo sa presyo dritso nga napano mo yung reserve. Dapat unya na ninyo isaka kung mahurot na ang reserve. Ang rebuttal po sa companies, muana po sila nga replacement cost. Ako explain karon unsa nang replacement cost. Nahitabo ra ng replacement cost tungod sa Deregulation Act. 1984 Marcos Sr. na gitawag nga OP ambot unsa to nga act basta kay ang gist natay fund nga kung musaka ang gasolina kami bahala sa butal. Pananglitan 15 pesos, kung musaka og 20 gobyerno bahala sa 5. Pero og mujis pud ang oil, ang kanang 5 balik na sa fund. 1984 hantod early 1990s ni work gina siya until nahitabo ang Gulf War. Nisaka na sad maayo ang presyo sa oil. Ugay kayo nga nisaka ang gasolina sa una nga na bankrupt ang fund. Di nila makaya og tapal kung pilay deficit sa gasolina. 1998 na ang Deregulation Act. Ang Deregulation Act mo na siya nga murag gitawag nga let the market decide of the price. Sila na bahala sa presyo, mugamay ra lagi na tungod sa kompetisyon. Karon, ang kanang mga kumpanya dapat na sila reserve permit. Ang Petron 30 days, ang ubang companies nga way refinery 15 days. Diri na musod ang replacement cost. Inon ta lang, mangga. Mangga. Ang katag mangga 100 ka buok. 10 pesos. Ang kanang mangga, ang paghibaw sa presyo sa mangga kato ng pag last week nga Monday to Friday. 5 days nga average. Mo na gitawag nga MOPS, Mean of Platts Singapore. Ang pasabot sa mean mo na laing termino sa average. Ang Platts mo na ahensya sa Singapore nga nagtutok sa presyo gyud sa oil nga trade. Anong Singapore? Kanang trades nga mo adto sa Asia, musud sa Asia mo agig Singapore. Plus pa jud nga nindot kay sa ekonomiya, nindot kay mga bangko, nindot kay gobyerno, ang ilang oil refineries kay state of the art, daghan sila refineries dito. Ang Singapore maoy main hub sa oil sa Asia. Una ang MOPS, Mean of Platts Singapore. Presyo sa mangga 5 days nga average sa Monday to Friday mo nay basihan para sa Tuesday nga presyo. Last week G's ang palit, pinalitay. So, ini ka Tuesday, kung nipalit ka G's, ingon ta lang nga ang net profit sa mga companies, ingon ta lang ha, kanang kuan ni, sample ni, 20%, pila may 20% sa 10? Dus. So, ini ka Tuesday, ibaligya nila 12 pesos. Ang katilag G's, kuan sila 12 pesos. Baligya nila 12 pesos. So, sa 100 ka buok, nga mangga times 12 kakwarta sila 1,200 na ilang working capital. Oil companies manggod kay moving average na ang ilahang accounting. So dili na nila kwaan ang reserba nila kay nga no mura na nagsa motor ba na kay reserba. Di man na pwede nga ato nang gamiton permi kay maguba di misag tanan nga masuyot na nimo pero di gina pwede nga gamiton na kay mo nay buffer nimo kung wala na gid tanan. Reserve nga ni. Basta sa all companies pananglitan lang. Nananasay ka ng mga julin. Palit kag julin na po kabuk julin tag piso. So di mo sa bowl tangki. Na po to ka julin na tag piso. Cost nimo ato is 10 pesos ra. Next week tag 10 naman. Kuha na po ka julin nga tag G's. So ang cost ato 100. So karong julin ana. Ug naay mo palit. Unsaon mo pagpangitas piso? Na nga moving average accounting na ilang tinada. Kay
Saan mo to nimo pagsuyop sa piso be? Sir, katulong tag piso ang mga sir kay mahal ra king G sir. Di man, mo man na ang tangke. Imo naman ang gipunan og tag G's. Pinakasimple nga pag-explain sa economics sa oil. So, mabalik ta. Oh, champion ang companies, no? 1,200 angkat 1,000. 1,200 ang nigawas nga kwarta. Karon. Kay pagka next week kay ni 20 man. So, ilang kwarta? 1,200. Imo ang katunon 2,000. Pili na kay 800. Mo na gitawag nga replacement cost. Mo na nga paspas kay mga companies nga musabay sa presyo sa moving average kay haron nga naa sila'y kapital nga pang kumpra balik. Kung ikay kumpanya musugot di ka ana magpapildi kag 800 per mi. Gamay ra kay na kay gamay ra sa datong sample. Pero binilyo na lahat. Pasabot ang mga lugi nga mga kumpanya manira. So kung manira na sila, stop bull tatanan. pakay tanang julin. Pero di sana mahitabo. Kay kanasang mga oil companies ang mga nakapanag-iya na mga tycoon sad. Ang kana mga tycoon, di ra na oil ang ilang negosyo na mga mall, na mga inato. Bisan pag ingo nga mo angkat ra sila para ilaha, na ay mo andar lang negosyo, unya ang mga consumer wa man gaandar. O pili kanan, di ba? Ana si ang sige, may pamangka mo nako. O sige, palitan ni ako ang Petrono. Kamoy paandar ni, may pamangka mo nako. Nga wala kay baw diha. Ang kanang mga dagko kay nga kumpanya ko is kanang mga asset nila nga billion pesos and dollars. Dili na cash quiz. Ang kanang mga dagkong kumpanya quiz, di na mo gamit og kaugalingong kwarta. Mangutang nag mga bangko. Karon, kung ang kanang kumpanya ha, palitan ako ha, palit ko sa mong hardware, na ako'y credit line nimo tungod kay salig na kay kanako. Bisag di pa ko mohatag og upfront nga cash, pahatagan gyapon ko nimo og item kay kibaw man ka nga good payer ko. So karon mga companies nagsugod naman tong 800 nga mga lugi. Kung i-price freeze na, lugi sila pirmi. Ang mga bangko at first 2 weeks or 3 weeks or even depende silang relasyon. Uy, lugi lagi tawa lagi may kwarta na balik. So pang-upat nga utang nila wala na, balibaran na. O di magay balibaran, bunalan na nagbag-ong interest nga dagko kayo, unya, ipatong nasad sa mga consumer. Arita sa government nga side po. DOE, since nga naaman tong pag 1998 og katong Deregulation Act, wala sila'y power makabuot sa presyo directly adto sa mga kumpanya. Tungod anang Deregulation Act. Bang mo make sense na tanan noon? Sa uban nga katong wala mang basa, himuon dayon demonyo ang Deregulation Act. Pero gibuhat ra sa tong Deregulation Act tungod atong napalpak nga sistema kani adtong 1984. Unless og nakay ipuli sa Deregulation Act nga dili pareha atong ni-fail atong last, okay ko. Pero og maora gay gyapon, way kapuslanan. Mag-agad ra gyapon ta unsay sitwasyon sa gubat dito permi. Dili ta madependent. Muna ang gobyerno karon perting hangyo gyud sa oil companies nga tabangi sad may dire Brad palugi lang sad good gamay kay ang ilahang gi-suggest is staggered nga price hike. Kaya kana staggered nga price hike good di kayo maratol ang mga tao. Kay kung maratol lagi ng mga tao magpanikbayin na tanan ang 45 days nga reserve basin na po na nag-adlaw. Magtinigbasay naman tani. Ha? Tinigbasay mo tani gad. Gis to 20. Imbes nga ilahos atong 20. Tapos, Wednesday, 4, staggered ba? So, pasabot, ang companies, everyday mo lose og money. So, diri na sa dapit sa Friday o Saturday sila nga maka-break even. Therefore, loss gyud to. Una na si Ramon ang willing sila mo take sa brand food.
national energy emergency naman ta, nanay choices ang gobyerno. So number one, is katong malampaya funds nga moto ilang itapak sa deficit sa loss sa companies. No, mo na nga gipasud sa dito sa Senate hearing ang unbundling. But unsa toy kuan na to unbundling blah blah. Gusto ang gobyerno nga bukikion ang tanang papel sa oil companies haron nga nay transparency pila gyoy maginansyal sa mga oil companies, and then from there iya makakuha ang gobyerno og husto nga proposal nga o sige 5% lang sa imong daog karon bi, ihatag lang sa ng 15% sa karon nga maluoy ka sa ato ang nasod. Kami muhatag pud mi ani, mo subsidize pud mi gamay ani kay para kuan lang ta kanang sabot-sabot lang ta. Di sa na musugot ang companies kay ilahang trade secrets lagi daw. May bawal man sa tanang competitor nila. Wa na sila edge. Mo na ang mong gunay dula sa mga negosyante guys. Iyo lang nako tong mga nagwilga sa Petron. Angay ta nga magpakiluoy na lang sa tibuok gobyerno o sa tibuok companies nga please bisag karon lang kamo losa mo gamay bi bisag pila lang kasimana or pila lang kabuan bi palihog lang ayaw labayig tae dito kay masamtang gyud ani Ginoo ko. Personal na ako ha nga magpakiluoy ta sa tanan sa gobyerno ayo sa mong pangurakot. Ginoo. Unya oil companies please lang ara magpatupil na lagi mi. Pili lang sa mo gamay please lang goodness. Kuan lang sa na inyong garbo gamay kay baw ko nga nagsigir mo patas anay ihida kinsay mas daghan og billions. Pero bisag karon lang maluoy. No. Nice kino ako. Excited kay ko ani pagkabasa nako. Mo na nga excited sa ko karon pag sangyo kaninyo ha. May tag na mo'y daghang nakatunan. Daghang salamat. Uy. Ug